Mayo, Jes, Sabado, 2 2025. Sa ikatulong nga semana sa paggabanhaw. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini ug miingon. Lisod kaayong dawaton kining pagtulon ana. Kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kanya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busaging na niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tawo nga mukaya balik sa iyang gigikanan, mabugnaw balang gihapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tawo. Ang mga pulo nga akong gisulti kaninyo espiritu o kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala nanuo, nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdanan kinsay dili mo tuo. Ug kinsay magbudhi kanya, ug midugang siya sa pag-ingon. Mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa amahan. Ungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya, ug wala nagayod mo kuyog kanya. Busa miingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an. Ug kamo, mobiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kanya. Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulo nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Degon ikaw o Kristo.